Good evening sa inyong tanan. So for today's video, ang na anime sa ang Quezano Grand Mall Mactan. So today is December 14, 2022. So gabi namin ni Anhi. So naka-decide mi nga mopalit na mi daan og gift para sa ang mga anakon og sa mga bata nga among nabunutan. So wala man mi ni-apil og manito og manita tungod kay amo jud giuna ang amo ang mga anak ko no kay wa man mi kahatag naging tuig. So mo na nga among gi-take time jud karong tuiga kay tagsarabe sad ni mahitabo sa isa ka tuig ni maghatag ta og ano regalo sa atong mga anak ko niya usay pa jud kay mapakyas pag yun. So na nisaka na mi sa elevator. So diri mi sa second floor sa Quezano Grand Mall. So masulod mi ani sa department store kay dire jud namo makita ang mga nindot nga mga baligya. So by the way guys, basin malimot mo ha daghan kayo og sale jud sa Quezano. So bisan asa mga Quezano mo adto nag-sale jud ni sila. So nindot pud kayo ning Quezano ka affordable kayo ang ilang mga prices dire lahi ra jud sa uban pod nga mall. So mosulod na mi sa department store. Wow! Nya karon so nagbantay ani sa Kang Zak yang dada kay ako nag-vlog man jud ko kay para nasa tama content na sayang mapod kayo mag lakaw-lakaw tanya wala tay content. So mo ni makita ninyo guys diri sa video nga daghan nanindog nga mga Christmas tree no. So basin namoy time pwede mo maka-visit dire or basin pwede sa mo makapalit dire pod sa inyong mga gusto no. So mo ni takas na siya kay padung sa third floor dapat kini bataada pagsarang din siya makagawas nga dugmon mo na nga idlas kayo ba makabalik. So kita niya nga dako kayo ning ground dire. So mo na nga gadagan-dagan siya ngayon na natanawa gawiran na siya nga mahan sa likod kay una na nagbaka kung kabuhi. Grabe ra kayong bataan ni makadagan sa manigmon. So og na may mga kwarta no pwede mong kapalit og nga lahas. Charot lang. So mo ni siya guys. Kita ninyo na daghan na kayo mga naligya diri nga mga sale mga 50%. Dara barato kayo ni siya guys kani nga diri dakitang area. So akong ginauna diri lang din sa kanang Quezano mo manig kay daghan jud og barato. So wala na mi nagpaabot og moabot pag mga December 23 guys kay siyempre para mahala na dyan na kayo og mga baligya. So dito na area guys ano mga tag 59 ang mga tag sa short na tag 39. So diri guys diri ko nakapili og tag manindot tayo kay tag 39 pesos lang. Ini siya na short mo ni siya ko ang ipili katong na. So once again, don't forget to subscribe sa Quezano Grand Mall. Dalang pamalit sa guys.
panggawasan ninyo ha mga bono o bonus. So, muna siya, daghan akong nabitbit ani guys na time. So, si Zaki, grabe kayo siya kakiat. So, muna namili sad ko lang ani kay na may uban nga sa ako ang anakon nga wala pa napalit. Oh, wala Zak, may picture. Kamay na boy. Na regalo. So, muna namili ko. So, namot ko ni pagpili guys kay sinulog t-shirt man so muna siyang galisdan. So, ako na nagbantay ni Zaki kay isod ng bata og pili mabantayan kay kasi nasa ra mo doon mahadlok ta kay mall ba yan kasi na adto so Sorry. ko sa uban nga mga promoters diri nga area nga vlogger ko. So mo na siya nga ang isa ka bukanin ni sampid siya nga oy balik ako kay vlogger di ka ma'am. So mo na nga kanahuna sila nga magpa-picture pero nalibog ko guys og mag-appeal ba kog picture sa ilaha or ako mag-picture sa ilaha ra gyud. So mo na nga i-shout out sila sa ilahang mga kaila sa kauban nila nga mga friends diri sa Gaisano Grand Mall. Wow! 1, 2, 3, go! Wow! Okay. Og mao di ay no, shout out sa mga promoters nato dira sa Grand Mall. Gaisano Grand Mall Mactan. Sa ilang unending nga pagtrabaho. So giayos nga nila og may siyang ilang trabaho no sa ilang mga customers nga ma-assist yun nila og tarong. So shout out sa inyo ha mga promoter boys og promoter girls there is sa Gaisano Grand Mall. So mani siya guys, nitiwas na mi og pamalit ani tayma. So tao di mi magdugay sa ani kay mapakount tayo ni sa ni kay lisod na sa magdugay ni kay gutom naman dyan ni kayo eh. So maning tayma na video ko sa kagalingan kung nataw pa ba niya ako ang naong og na kay marag arang hagarda biya ko aning time na kay wa kay ko tarong tungod lang ani pag edit na to vlog ba. Sama ni fresh pa man kay tagnaw na ni tungod sa filter. For filter is like pagita dali. Wow. So mo na siya akong napalit nga mga sinina. So gisulod din ako siya basket guys kay kapoy kay maghawit ay na mga hagong lang. So mo na akong bana na kay diya siya ari sa mga hilitan. So itisting niya og suot ng helmet.
Mga duka. Uy, Di may bata diri nga nagdaog. manilay ka? Silhig, murag bag-o kay ni Wala, uy, mo na ni i-apply diri bago sa nga ma. Gaisano Grand Mall. Kanang Hard na kayo ni ay diri sa hard. mall. So kita to'y nangita og bago nga mga aplikante no. So di isa ka bata available. So mo ni siya, gitistingan niya suot ang helmet kung bagay ba. Riders. Agoy, pastilan ka dyan. So, fast forward lang din ako siya diri na video. Okay, so, kining area, another fans na sa Kasam ka shout out. So, shout out siya sa ilaha daw. Siyab sa una. Yung ex na video. MJ Bulana Vlog. Subscribe na po, sir. Salamat. Hi. Ano ang mga kuan? Nagpasko Gwapo. siya nga may bulang sa ihang. Wala pa, sir. So, Kainok mga ako. promoter guys looking for GF version. Ayaw. So, Maka-discourage shout out yung ka, ma'am. sila sa Uy, ilahang vlog ba yan ni mga ma'am? family, sa ilahang friends. Gwapo ni Saka ng Grandma Mactan. Hi. So, siya si ma'am. Okay, so counter time. So, mano siyang timer guys. Nga napag-counter ko nga arang dung tasa. So, mano yung nakaunahuna ko nga mobalhin ni speakers. Balhin niya ni speakers kay abtan ta ato og 2013. Kuno ang counter. Balhin speakers. Mano balhin sa pikas. So, pag abot na mo diri sa pikas guys, parang gamaya ra sa mga napulo ra jud ay hapra jud katod ganina dito abot og 20 at tanta jud ato og 2030 o na nang balhin jud ni Ay, nice diri kay gamay okay ra so ang mo ni kuan. siya nga ang ganian nga ikaduha nga counters Ayan siya diri. Nanay Ay, bata diri gahigda sa kuan oh. Nanay pa ka din. Ha? Matulog na daw siya, guys. Nanay na. Nice kayang gikapungan. ay so mo ni siya matay nga naman og counters sa mga nani so inaut ko guys nga di mo malimtan like, comment, and subscribe sa akong YouTube channel and don't forget to share it to your friends. And that's all for today's video and God bless. Bye bye. Zaki.